Rolling! You know how I do. You know how I do. Lights. Camera. Ay, nag-record na ka? Nag-record din. Okay. Hey, kumusta naman from the last podcast? Grabe yung ka-plastic. Grabe ka hyper. Anyway, so na-release na atong first episode. Wow! With 0 likers! and million bashers! 3 views kita na tulo. Kasi supportive with each other. Balik-balik. Watos kita rin siya malingaw. Uy, yes. Lingaw to siya. Nindo to siya nga kanang run. I can feel the Na-GG chemistry. lang akong mic ato. Sige lang. Sige lang, mabawi ta karon. Kaya pa muna kaning bago pa muna sa industry. As in, Charis. Kung maka-industry ba? Murag yung mga pinayuran. Nag-learn pa man ta sa technicalities. Yeah. Yes. Kita rin sa tech team, kita videographer, kita photographer. Humble beginnings. Humble biningning. Uy, kuan di ay as they're watching this episode ba. Today is Friday. Yeah, it's Good Friday today. Sa pag-record. Sa pag-record. Yeah. So, ang atong mga naglutog binignit. Yes. Anyway, exciting kayo niyo. Anyway, number one. Na to na episode. Yes. So, nindot na siya. Welcome na to silang tanan sa Pundok in the Pod! Energy. Hoy, pero nindot ba ang karon na to nga chika ha? Kay ko, ano siya? All about Pilipinas. Yes, live na to sa, well, actually, particularly live na to sa Cebu. Siyempre, taga Cebu man to. syempre. Kuan, gusto ko mag-talk ta sa kuan ba, mga childhood, That's unsa so to fun. mga giduwa, as paniskwela, mga nga naman. Uy, ganahan ko ang giduwa. Kay Master sa una. Mother ba ka sa Chinese garden? Mother. Pero ang usa dili pagawson. As in. True, pero Di ka man sa rich family, girl. really, Strict ang parents. Mahadlok ba mabayin chingko ang tuhod. As in. ang akong summer, at tigil na sa Toledo. Ah. Ako Akong dahil. lola is namin sa Toledo. Akong mama is taga Toledo. So, daghan kang friends sa Toledo. Oh, yes, yeah. I mean, kumuha na akong childhood friends, Toledo dyan akong Toledo friends. And in fairness, friends gapon me, like, sa Facebook. I mean, kung ano gapon mi ba? Kanang, nagapay contact with each other. Muhilak lagi ka pa dong. As Oh my in, God. nag-reminisce. You know what, guys? Sorry. Na kay mga friends sa Toledo nga nag-abroad na po. Yes, yes. O di kayo na. Ay, Charis. nasa Dubai. Pero wala nga is Canada. Canada. Ano, Jud No. Canada? Ano ba Canada? Di na ko sila barkada, but relative sila sa akong cousins. Ah. Sa Toronto. And Ikaw, Omega. Asa Laudoy. mong kanang so all you left, Dahil one City place Girl. na ka. City Girl. Mami, probinsya. Well, I guess, ang amo ang parinti nga layo na, ay kanang layo, kanang imo pang adtuon kay Dumaguete. oh. Pero ako yung family, like kanang primary, kanang mga ig-agaw. kanang Kuan lagi mi, mabolo. So, day, Mga main batang sapa. Hmm. So, ako mga barkada, best friends na ako, narapod sa mabolo. Kanang ganing childhood best friend. O, so, kanang, but ang akong isa ka best friend, naana siya sa USA, nag-nurse. O niya, ang isa, si Kuan, so si Fila o si Jack, hello. Hello. Kanang si Hello, Fila, Nino. naasa, so mabolo, iya family, pero na naman siya, iya anak, na naman siya family, so na sila sa Liloan. Oh. Pero akong nagdako gyud ko Omega sa mabolo ra gyud. Akong ang childhood kanagong lingaw kay nga summer na basketball tournament, Liga-liga. liga-liga. Mag-away mo sa Tikas team. Wa nag-away ang mga players, ang mga supporters mo nag-away. Sama kay mag-drama. Ano grabe nga toxic nga mga fans sa una. Kay din sa Twitter mag-away live As good. in yun. Oh, tinod-an na eh. Ana sa basket ba sama kayo. Mamaraw ba eh. Parang di ka shot. Para din imong mama. Oh. As in, lingaw Mama kayo. Blue. Mama Pink. Uy, mo na siya ang kuan sa mabolo. Pero dahil silingan man taday. Silingan ra. Actually, kita tulo silingan ra. Oh, yeah. Pero di ba siya tigawa sa mabolo? Wala Toledo, ya friend. Yeah, kay strict lagi ang parents. As in. Yeah. As in, always a trick. Ako kay kamon ko sa Hippodromo Village. Grabe village. Village na yung mo dahil. Pero subdivision ang tawag. Ay, wow. Hippodromo subdivision. Daog. Dili ko sure nga nung Ba? dili ko sure nga nung subdivision ang tawag pero
Inigagin yung sa Hipodromo na siya signage nga Hipodromo subdivision. Maybe because kay ang inyong kind of layout is subdivision Pero type. pero subdivision jud siya. Di ba subdivision mo na kanang Dili yung uniform mo balay. Oh, mao gani. Oh. Di ba more on village nangingana ko uniform? Subdivision sad. Subdivision sa. I don't know. Subdivision. Ang number of people go to know. Ay wow. Ay. Kung 1,000 mo populated na mo, barangay lang sa mo. There subdivision na wala may families. Yeah. Ang village social Village siya 50 lang. Guys, kayo comment. Di ko sure, pero mo na ato i-search. Ay, basta ako. Abi pa lang mo sa internet. Ako, di ba ang village kay Kuan, mo man ang gated. Basta village. Yes, village. Nga naman suko man ka. Nagpailalan dyan ko, wala ka sa subdivision. Ay, sige, grabe ka lost. Listen. Grabe man. Uy, iya dyan paglalaban Hipodromo subdivision. Di kay fact check ba? Marong. By the way, yesterday ba ni kuan ako la i-share kanin ni watch me kanang talk ni Maria Ressa. Oh. Kanang marag ang sitwasyon niya sa Rappler pero amazing. Di ba siya. CEO na siya? Di ba Yeah. siya yung owner? Siya yung owner, I think so. Oh, CEO. CEO, I don't know. Mm. Basta ka lang sa Rappler si Maria Ressa like amazing. So, na-learn ako mag-fact check yun. Yeah. Okay. I love that learning. Gabi ka OA. Kuan. Ganaan ko makabalo sa difference. Ako ipa-search to our team i-search. Wow. More na team. Ano na search kay din mamugawas. Di yun siguro. Inabalik sa comments. Grabe man. Wala na ba yung comment? Anyway, ato lang i-confirm sa next episode. Sige. Laban. I could be wrong, I could be right. Sige, so But who anyway, cares? chika na about your kuan. About, Perfect bet pa. Feel ko sakto ra. sige Pero na, bitaw, so chika na sa, how does your childhood looks like in kuan? in Canada. Wow, born and raised. In kuan, Hipodromo Hipodromo. subdivision. Dili ko kuan, dili. Wala mo kayong mga childhood best friends sa Hipodromo? Pero na kay Barkada. Friends lang, friends. Ah. Pareha ta di kay ako nag Oh, pareho Sa mo. Hipodromo Rich and manggod. kuan di kagawas. yes. Strict ang parents. Dili oy akong gawas gid ko. Yeah, bitaw. Kay Disclaimer lang, feel ako strict akong parents pag only child magugugay. okay, bitaw. Pampered. Yeah. Ah. Spoiled brat na only child. Stubborn lang. Stubborn lang. Okay. Sa kuan di manggod sa Hipodromo manggod na ami school. Di ba subdivision gid mi. Ay, true. Dili di ko sure gid. Nasad may kanang basketball court. Nami basketball Uy, no, court. sa Mabolo. Naasan? Di lang may subdivision. Di pa building. Village lang. Village sa village. Kili lang sa pa. Oh, yeah. Nami M. Lawilier. Oh. Nami Palawan Pawn Shop. Sulod. Uy, dahil nami Andox. Ugma na lagi. Dahil nami SM. Fairness. SM City Cebu. Napatyo Florencio Orot. Bitaw eh. Dili gud kuan gid na mo ay kaning squatter. Inyo ha gid ang subdivision. Oh, di na napili din mi sa SM. Mao na sa nami kani Hipodromo Elementary School pero di man ko dito nag-elementary. So wala ko kuan As a private kuan. as a private person. Sakit gyud sa kundugan magpaka-public ron. Oh, eh. Kami Dili. ka OA. Dili ka hilason. As in. Dili so sa lain mi naggipas ko last since elementary until high school. So unlike uban dito mga childhood friends gid sila kay same adto man na sila nag-study sa kita sila o ito wala kayo. Although active ko sa mga activities dito so nagka-friends pug ko. Pero sa Hipodromo hilig jud ko mo after school. Iguli na mo magdodge ko sa dan. Pero usually akong kaduwa kay super silingan ra gyud na tapat gyud balay. Akong close gyud growing up isang akong cousin. Si Charlene. Yes, she's nya mom naman siya ron. Cute. Di namin magduwa. Yung duwa niyang husband. Charis! O na sila yung baby ron. Ana, di ba ni-share ko ninyo before nga ni-stop duwa kaming duha ha. Katong first year college ko. Grabe, no? Dugay kay kinuhuman. Dili siya, wala siya gi-decide nga mo stop. Yes. Natural lang gid siya nga ni stop. Ni-stop. O nga. Dagko na, uy. Kato akong gi-share nga, kabasa jud ko sa Facebook niingon ba nga, you and your playmates played one last time outside. But none of you knew that it would be the last time. Yes. Ala, uy.
Gimingawan ako sa ko mga silingan. Murag maka-think na sa noon ka kano sa to last nga ni duwa ko uy. Di na kay kakatimaan sa transition kay kanang ako mga childhood best friends. The best friend ako sila kay actually barkada amo ang parents. So mo nang kanang mag-outing, kuyog mi ana. Pero omega kanang nakisilingan niya kanang mga kaduwa nimo. Wala hindi ko ka-remember kano sa ni transition from kanaging mag-kiat mo like magduwa mo like home ana until ang tripping na kay kanang maglingkod. Kanaging transition mo nga maglingkod lang mag-story. Try na mo things kanang usually adults rin siya. like di na ko ka-remember kano sa diyang transition ana nga gikan mo gaduwa-duwa yang karon kay mag-hangout lang yun. Sige na naman gina one thing mo rin mo try ta ingali. Dili ka remember nga mo on the date to transition mo no. Pero by the way, yes, highway. my way. Ato say congratulate ato Omega dire. Yes. Another milestone. Yeah, so proud. they got a new car. Grabe ang announcement. Nasa podcast. Pero i-celebrate yun na. Yes. I-celebrate. Thank you guys. Okay. Hard-earned money, good na. Salamat sa grasya sa Ginoo. Wag kita pasagdai diri. Planning, Yeah. diba? Thank you Lord for, providing for the family. Sustaining us. Anyway, Ko. kuan ba wala ka chips ka remember ko unsa iyong kuan? Unsa iyong favorite chips Hala, sa Pinas? Ako. Clover chips barbecue. alam Yeah. Maunang, short story or kuan. Maunang akong usa ka iro among gipangan cover. Okay. Ano nga time nga murag May ganit dili kuan tear here. here. Here, come here. Uy, mo day clover, no? Yes. Mao sa tunga time nga crazy ko sa clover. Ikaw. Sa my heart. V-cut. Lami kay mo stress reliever yun. ang bikat no. Para. Mahal. Pero gamay kig sud. No? Dahil, abli ni mo. Uy, marhurot na. Abli ni mo. Ikuot mo. Malam ka mo tayo. Layo kay Layo kayo. Oh my God. Dapat katawag ka ikaw rin. Hindi ka mahatag. Uy, pero lami kay ang kaparat, no? Kanang ikaw ni mo parat na halang-halang. O, di ba? Ikaw. Ako kay dili ko wala mi ang Nova mga Vicat pero ganahan jud kay ko kana ganing nakalimot ko sa ngalan pero kita mo na mo chicharon nga isa Manguan? No kana ganing wala na siya itatak pero gisud na siya small nga pack kunya mo siya macaroni Chicharon? So tapila siya sa una. Macaroni? Di ka ng plastic ra. Kunya nay daghang gagmay nga chicharon. Ay ana og suka. Dili ka nang mo siya macaroni ang shape. Unsa na? I-search na po nato. Unsa man na? English? Nagpadagi ko sa ko agaw ana diri. Unsa? Chicharon? Di siya chicharon gyud pero kani. Yeah, dili na siya chicharon. Yeah. Di na siya ang kanang chicharon nga atong nahibaw. Dili. Oh. Di ba? Ganahan gid kay ko ani like pare it's so nimo og suka og patis. Heaven is for real. Yes. Ang mga trivia lang ang mga Asian junk food kana na-try to sa Pilipinas kana dalhon din lahi siya glasa. Ilahi dyan nila. Hindi dyan ko kailan, no? Di, feeling na ko close to my heart na aman na, uy, katong sa atong klase ka naging ethics. Regulated lagi na ang salt, dili. Lahi so, siya glasa. Kaya ang ingredients. Ang parat di kaayo sa ato kay grabe man. Ang measurement, usap na siguro, no? ambot lang. Basar na sa ilang. Basta regulated na ang one year. Mulahi. Kasi yung gikuan ka ng gimingawan og kaon. Uy, ginabot. Hala, day, sorry. Ngoyong sa USC. Oh, yeah. Oh my God. In English, nguhayon. Day, Lami sa nguyo. lami. Grabe, yun. Ngoyong, kanagay sa USC, ang ako yung ganahan na ngoyong o kanang egg stuffed egg. Egg, oo. True. Even ilang longganisa. Nakabauta nga mapalitra na ito o maluto. Lahi rag yun. Murag na ilumay. Naglumay. Nakatry ko anang mo palit mi og o ano mo palit mi o sa pungko-pungko. Yes. Nya, to go? What to go? Pungko-pungko pero to go.
Nya inikauna mo somewhere, kaya ito po sa school or sa classroom, lahi ang lami. Dahil lahi ra dyan sa lugar ka mukha mo. Dahil Kaya apil, kanuon mo ang hugaw nga hangin. dahil ayaw sa dahil di pa kalupig ang carbon, yes, JR. Oo. Kita ka anang kanang isaw-saw nga mga unsa na dahil kanang isod og kwek-kwek, kanang isod og stick ba nga gahit gay kay nga brog shell. Kanang tangtangon siya. Saang? Oh my God! Okay. Dahil sa Ako i-share about saang go. Take it out. Ay, lamig ka. O, sige, go. Pero muna siya Saang, kung oh ganyan. my Pwede gila God! pwede ito go. Kaya dapat gabarong. Biya, jud ka. Oy, disclaimer. Ay, kalami. Wala ko kakaunong sa ang. Mao ba? Rich kid yun siya. Dili, uy. Masako ang parents na kayaw ana na. Masakit imong tiyan. Magsakit yung tiyan. Yes. Di ka kahilisan. Masako imong pidyan. Oh, yan ang mga rich. Wala man. Kabang anong wala ko kakaunong sa ang. Wala ni-introduce na ko, ana. Wala, Friends? eh. Nadami Ang sa lang friends. ha, pero ang ako yung intro ng USJR no nga kanang mga kwek-kwek, ka baka ang unsa, Izilin. Dili, kanang Izilin. Izilin. Izilin? Hilasan lang tayo ng Canada. Izilin. Izilin. Where the USC? Izilin. Izilin. Ang taga USC mo, Atmos Carbon, Izilin. Izilin. Mao na pa, do you guys have? Wow! Wait, pero di ba pag Do you happen to know? Yeah. Wait, pero pag atong idara, ato mapalit og mga Oh, accessories. Ato Barato man. kwek-kwek ug sasaang. Muna ako intro anang kwek-kwek ug saang. Wa ka katilog saang sa. Wala, or basin Nakakaon ka, wala ka kabaw sa amko. Kay inigbutang mo guna sa I-chop gikap mo guna nila. Oh, so mura siya shell. Kadaging gagmay na to nga shell. Tapos pitawak ana. Ang gamay nga shell ko na siya kinason. Oh, mura kinason nga gibong Pero ka, ang gibutang og ang stick. saang dako nga kinason. Pero feel mo ko tungkol Unsa in English ang saang? I think check. di ko sure. Sang? Seashell. Sang? Sang? Unsa ba English sa Di saang? ko sure. Check, please. Unsa man? I-check di asa mo phone. Kasi in English sa saang. Yes. Unsa ba? Sa? Oh, conch. C-O-N-C-H-E? Adi na yung C-O-N-C-H. Hindi ako makita. Oh. Spider conch. Okay. Conch. It could be spider conch, spider shell, or scorpion Ano, babe? conch. Conch, okay. Super conch. Walay. Ay, nakakauna pa niya eh. Maogan. Maugay na. Rich gid kay dapat conch ang name. Para makaila. Ayaw kaila. Sige, so anyway, ano yung story sa saang? No, No. No. Ner. No, pagkatuni bakasyon ko sa Cebu 2024, nangita kog saang nya nga akong uncle naa siya kaila nga from Bantayan gid nga saang para fresh iyang gusto. Alam ni. So gidil. Sus kay pag na something na happen sa katong delivery marag iyang gi baligya sa lain. Uy. Wa jud ko kaog saang frustration gid na ako pag bakasyon. Pag uli. Mm. Actually, ako, wasag ko kakaog saang katong last na kong uli. Nya wa man ko kaadto og Pinapil sa ako sa... Pag last uli. Ay, wag di kabaho nga mo. Dito sa ang... Oh. mato kag kulong daghan. Dai balot. Oh my god. Uy, balot sad. Wala pa ko kakabaho. Don't get me started. Widay balot. Balot, Penoy, Katila na kang kwek-kwek. balot diri? Oo. Lahi rag lami, no? Lahira. Or I think it's because lahira ang suka gyud dito. I think Ang ang combination suka man bitaw, yun, ang good. suka. Wala sa kong kapilaw. Di ka, Okay ra di ka jud. kaog balot. Day OA na jud na, day. Day, you're missing half of your life. OA. Yes. So, dapat mo... Wala jud ka kakaog balot. Wala. So it's not because di ka ganahan, but it's because wa jud ka kakaon. Yes. Wa jud ka katilaw. Wala. Wala na introduce sa imo. Mura ginana. Ikaw gid ang tinod nga taga village. As in, No? no? Siya taga village. Mga kita ko lang ka sa mobile doon. Dahil sa may Sorry. kanon sa mga barkadas Toledo di ay dahil magpundok mo. Wala man, guy. Katong bata pa mi. Ang sa Toledo, wala man kay mga... Aka ng kilid-kilid ng mga tinda, ana. Probinsya man kaayo. Speaking of province ba, kami din, ano siya, what we province. Karaging Ciudad bakasyon, Rapod, Ciudad Rapod. Holy Week, City wala Boy. sad mo. Wala lagi. Oh. City girl. Holy Week, yung manguli, day, nabagi mo dito. Nagtanga sa mabon mo. Init man eh. Halimuot. Passion for Christ, ta Oh, wala man tayo ay, yun, oh, kuwan. Holy Week. Anyway, sa Toledo, wala ka ni mga, naguro yung mga tempura. Siguro. Nakaadto kong Toledo, ni kaon balot. Di ka maging anak. Ako rin kasama. Nangaway. Di man good mi sa city.
Barrio Rami. So mao lagi pero nangaon mi giadto pud namo sa syudad. O si. Pero kani kakaon ang puto si Kwate. Syempre ka na. Okay. Okay. Kana like Kay mo ingon na gyud ko, believe na gyud ko nimo as ang puto si Kwate wa. nagdako ko siya mga chicken hot dog. Spam. Buyag. Nuggets. Tender juicy hot dog. Wait lang, going back sa kanang saang mga anak ba, lahi naman daw now ang carbon rule. Wag yun ko Yes, nakaadto ko. wala ko kaadto Nakaadto ko pag uli na. Lahi na. Daghan na kay kananan daw Yes, dito. yes. Pero kon siya I'm not sure ha. Pero mo siya commercialized. Ay, of course. Mura siya gihimong murag, Mo mura siya siya food market, mo siya Ah, market. ana. Ano ba? Siyempre, ang ilang mga market is apil man turista. Yes, maringana na. Mo nang ilang. Pero karon ako nadunggan, gi-close na pod. Kana wala ko kabaw. Fact check na lang ninyo. Yes, Basta ako I know. nadunggan. Oo mao ba? Pag 2024 pag bakasyon ni adto mi. Oh my god, baratuha ra lang. Lami kaayo, lami. Seafood. Ay, Kuan sad. Tuslubo. stop. Sorry. No way. No way. Wala ka ni adto? Wala gyud. No way. Amega, pag You're kidding, right? this is so You're kidding me right now. Amega, pag adto sa nako, ang akong gikan tuslubo. Ay, Oh, tos labuwa. day lami kay to slubuwa day. Hay nako. Katong nangaon mi dito sa carbon market. Undot palit kung palit seafood, kinga drink. Buwa lagi baba. Wa ka Kalami, huro. we. Mm. My goodness, lami. Lami. Balag init Dahil lahi tayo. ra yung pagkaon sa ato day. Lahi ra gyud. Ay, ra yun. Nandito sa giluto. Lahi ang pagkaon niya, lahi pag yun ang pundok gani sa pag kanang Ay, while magkaon. Magdungan og kaon, Lahi ra no? gyud, day. Balag mga alimot kay mga naong ba. Yes. Murag diri lonely kay diri no kanang Mm. but if magkaon ka somewhere murag di lahi ra gyud no makamingaw da gimingaw noon ko Yeah. hilak ni ron Ang goal kay makanya mga silingan. Madala diri tanan. Alam siya na kuno iguli na ko puhon. Dapat makakaon kung sa og balot. huy close to my heart kami pag uli gilisag gyud na namo unsa gyud amo ang ganahan kan-an unsa ang pagkaon pero wa gyud mi katud yung carbon na miss gyud to namo sa lista Hinoon, gikan man gud sa ato ang mabolo, murag tuyoon man sa jud ang carbon. bitaw pod pero mo tuyo man sa jud kang ato like sa pagkaon ni goyong ni tuyo gyud og lakaw ana ano si tawag ani nagtuslubuwa mo tuyo man jud kag That's true. murag nawa lang gito nga daghan man sad kay tao dito di ba Yeah. Everyday nasa schedule. Sige lang. Fairness, uy, no, mag-remember lang to ba, daghan jud kaayo lang ang pagkaon, kanindot. Cebu. Kanang kuan, unsa man ang inyohang kay, di ba, sa Cebu, so pagkuan na ta magkalayo-layo ba, pero sa ato lagi po, unsa kay di ba dool ba kay tagdagat. Yeah. Mo biyahe lang ta kuan kanang pila ka hours, like 3 hours na nakas mo albual. Unsa man inyong favorite nga kanang laag sa barkada adto dayon mo or kanang easy to go lang na spot ba? Sa Cebu itself? O, di ka na mo, albo, Sa kang city? duol na pa. O, IT Park. ay, Organic ko sa city. kape lang, Oh, ana. sa Cebu pa lang kat-kat naman ko. Lahi, Grabe kat. lahi man gud atong ko. Ay murag lahi siya na ay level ang mga Of laag, Laag na city lang or laag na Yeah. weekend Adi, getaway. akong gi-imagine weekend getaway. Oh. Ako sa Cebu, di mo ko hilig og getaway because initan gyud ko. Wow. No, initan gyud ko. Dali mo ko panington. Singtanon tanon kay ko sa Cebu. Mao Sa ba? Pinas niya kanang di ko ganahan masigigliho kay singtanon lagi kay Mao ko. ba? Kada mga getaway usahay ra kay ko. Ay, Pero uy. akong ganahan gyud. Tops, Busay, City lights. no mountain life. Kanang murag overlooking. Abi Ano lang ko city na? lights. Ba, di ba? Dili kay ko into city lights. Abi na ko nakasibabaw kay matatanaw ka sa view. Ganahan ko kanaging naman ay cafe sa Busay niya. Magtambay dito kung induta dili That Emina. sounds wala nice. ba. Yeah. Kasi sabo ang kay mga coffee shop sa city. True. Mga More na nakay tubag ana. So kani nga time is nagtrabaho na ko no. So, ako sa bank, 'di ba? So ako mga barkada usually is mga of course mga bankers git mo may mukuyog every day. So naabot mi sa point nga kanang basta weekend getaway lang good. Ayo may judge ha, pero kanang trabaho naman, di ba? Hotel. Kanang sa resort hopping sa Lapu-Lapu. Oh, nice. Well, I mean, it's okay. Kay nag-work man. Tira na. Ayaw i-judge siya. Dato Ayaw na sa judge. labi.
Di tayo gawas, Oh, wa di tayo gawas. pakakaon og balot. Resort hopping Hoy. ang ad plaka. Ay, Kung tinud-anay lang ha mo, yung kag-resort hopping sa Mahal Cebu. na. Mahal na, Yan na, oy. Pero expensive. daghan man ni. Like, Sige. pila mi kabuo. Sige, ay Hindi ka naghilak. mangaway. Ayaw laghilak. Wala rin mo judge ni mo. Yeah, one night raman sa mga nanay niya. Ato nga time, di pa man kayo to ato mahal. By the 12 years, di ako sa bangko. Diba? So, ato nga time, murag nagsugod mi og inaana, no? 2012, pag 2012, ana, mga inaana, na Nice. time. Nga, kuan, kuan mi. Ato mi. Uy, in fairness ha, kuan kay ta, kanang opposite. Kaya ako, hangol jud kog dagat. Same. So like, kuan pa, dili resort, pero like, moalboal jud, bantayan, like, di jud, Kung sa ganina sa Malbol, bas dako. oh, basta ko. So, nice din. kabalo mo pag year before, katong the year nga, nagplano namin nga mularga, kana nga year, kay, murag almost every weekend or every month, isa every weekend, guro, every month, guro, kay gadagat, pinya, nagkuan mami sa ako ang mga friends, nag-free dive. Oh. So like magsambuan mi, magmualbual mi like kanang murag maog yun na ako Kinakain ang na yung mga post, ana. o murag maog yun na ako ang kana ganing halamulagan hog kana daw gyud ani dito. I mean, first like in my mind na siguro pero sa kabugnaw guro di guro kumusukol kana ganing ano it's a totally different environment. Pwede mo ka maligo din hip sa bug na mag-jacket lang. Mag-popper. Pero sa kay now like lahi ra gyud ang ato ang corals nga today beautiful ba kayong moalbual day kanang like different lahi ra gyud nga to bantayan. Yes. Oh my goodness, wa joy makalupig beautiful kay dito. Kaadto na kog bantayan, kaadto na pug ko ka ng mga Malbol. Ang wala ko nadto ano is Camotes. Oh my yes, oh my kamotes. gosh, nindot kayong kamotes. Mao ba? Asa mas tindot kani kay murag always man nga kaning hot topic. Asa mas bantayan or Camotes. Ay sorry, Bantayan. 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 I mean, nindot ang kamotes kanang kuan kanang lahi sad ang charm. Lahi pud yang charm kanang mura man gud siya kintahay kumaingon kag daghan kay foreigners daghan murag overpopulated man gud ang bantayan dai murag kanang daghan gyud tao ang bantayan or if you go to bantayan beach gyud Yes. white sand gyud sa kamotes man Long gud shoreline. napay mga lain-lain unya murag daghan sad kayo murag residential ba murag lahi siya lahi ra pod pero both are beautiful but kung ako lang kanang example mo stay lang gyud ka og resort or mo kuan lang ka bantayan gyud ay wow Bantayan. wow jud kay bantayan Kuan sa ng kamotes close to my heart, ang nindot sila ilang mga caves. Unya, ang kamotes manggod, although nanay mga to nga mga turista, pero ilang province life na adjud gihapon. oh wala Adjud that's what I'm nawala. trying to say ba nga murag Yes. ang bantayan very murag commercial Ah. nga kanang okay resort beach adto mo kamotes murag pa siya murag siya kanang Okay, napana sila yung time nga, naana sila yung time nga, wala sila yung kuryente. I don't know kung inana gyapon na ron ha, pero nana sila yung schedule. beautiful Yes. sa kaya ang kamotes. Pwede siya ni Bantayan na siya parang long na murag shore o pero si Bantayan magud resort niya. Puti jud kayo kanang naa kay parties and food. Murag kuan jud siya nimo pero kung you're the type of person nga ganahan lang kag laid back, ganahan ka nga ikaw lang ang mag-explore, nindot ang kamotes. Yeah. Lahi siya. Yeah. Worth it nga moadto ka sa duha. So yan nimo for the ando. experience. Gwapa oy. Katong ni bakasyon ko 2024, maadto ta mi Camotes. Kay wa man jud ko kadto. Nya timing pud ako mga friends ato magkamotes sila nya. So, nya surprise nito pag uli. So, late invite yun to. Pero, ganan yun ako. Pero, wala ko nila yun because feel na ko kung muhawak ko sa Cebu, mura na po kung mulargag balik. Oy, ka-relate ko, Ana. Oh. Ang feeling. Nya, first beto nga, Uli. uli, Yes. first vacation beto. So, yun ko nga, gusto lang ko murag home lang gid ko. Di sa ko mulabang, gawas. Dili lang sa gid ko. So, Yeah, paano makes to? sense. Pero mo na, ingon sila nito sa gidong kamotes. Pero, Pero, kayo. in fairness, pag usually sa kamadunggan, dagan pug mas ganhag bantayan. Yeah. Actually. Kay, most especially kung, like, Uy, pero wala to gi-kuan ha, gi-away-away. Ay, most especially, depende mo kung unsa gyud mong gusto. Ikaw, ganahan ikag dagat, jud, as in dagat, ana na ka sa dagat, everyday. Oy, uy, kayo ba? Bantayan Ah. jud siya. Pero ba mo, no? Ako, abi, ang mga workmates, puro ba puti. Nya, kana bang, like, what do you like? Like, what do you miss in, kanang sa Cebu? Kung ano sa imong ganang, mag-asos, day, lindot yung kay atong weather, atong beach, dito, kanang murag, maog yun ang, murag mo kayo pambato. So, kanang question of, unsay nindot, kamotes, batayan, murag, kita lang ang magkuan, Kita na lang pero, magpigi, ana. nindot yun sila tanan, ana, gani. Ganahan sa ko i-share sa mga listeners nga,
sa Canada na di ba naman Toronto ug Vancouver. Ang Toronto para nako mura gid siya Manila. Yeah. Like city gid kaayo. Concrete jungle. Yes, concrete Ato like naman so, maduhay, like diba? yes, murag ang Vancouver times 3 ang ana siya kadako. Ang Vancouver mura gid siya Cebu. Oh my gosh, tinuod yun. That is Tingnan so ang true. Cebu, di ba? Natay mountains. Yeah. Natay beaches. Yeah. Natay city. Oh, We that's have so everything true. that we need. So, mo siya Vancouver. Ang Vancouver mo siya smaller version of Toronto. So, ang Vancouver naapoy mountains, naapoy beaches, Yeah. mga sikat nga brands naapo din ni. Yeah, like mo Dili ana. Dili na kayo na kuan ba kanang kasaba. an overpopulated. Dili na kayo anak ka overwhelming. Mm. Diba? Yeah, compared sa Toronto, mura yung Manila. Sa Grabe Toronto, ka. I feel like lingaw guro kay siguro nga tuno ka na gani murag nightlife, murag kanang if ganahan ka nga pinaspasay, but kanang lifestyle nga kuan ba kanang O siguro nindot siya if chill like, or did you chill ka? especially if young pa ka. But ako ma-appreciate yun Ang sa vibe. Vancouver, sakto yun na. Kanang murag yun siya Cebu ang feel. Yeah. Kaya murag 2 hours away from the city, na anak ka, maka-hike na ka. Yeah. Like, Yeah. na anak ka sa ibabaw sa, Nanay mountain maadtuan, ano like, ba? murag 3 hours or sa nakas Whistler. Kaya Exactly. ganing beautiful na mga lugar kay mo gahin lang kag pila ka hours nga nanak ka sa entirely different nga view, Yeah. different nga feels, ana gani Yeah. bitaw. Kuan sa kumuto na noon tapad na pud ato ang Alberta. Yeah, bitaw dool ra. Dool ra. O lahi sad, lahi pud nga. Kasi nga province. Lahi pud But, nga. tapad ra. Diba? Kung mo bakasyon mo balik sa Cebu, wait lang na may plans. Yes. Pohon. Pohon. Yeah. Pag-ura man gud siya ni uli. Last year, Last around year. this time, Ah. March, April last year. Kung mo kuan mo, kung mo bakasyon mo balik, Mm. ano sa pinakaunang pagkaon yung kanon? Ginabot. Ginabot yun. Dimsum juday. Kay balo Dili ka. magdimsum dili, uy. Uy, day wala jay Dahil steam ang rice dimsum dili Ah, steam day. rice, what? Kahibaw ba mo sa Metro Town, di ba nag-order bago kong abot niya. Metro Town order ko og steam rice kay abi nimo og steam rice jud. Pasabta ko sa steam rice nga Kanon literally ra. kanon ra. Okay, ang ilang steam kaya Steam rice. steamed rice. Rice ra gyud siya. So like di siya pareha gyud. nga nay sabaw. Daw lahi ra gyud ang steam rice dai sa dimsum. Mo na akong first. Kaya actually pag uli na mo sad na among giuna. Nga tumig SM. Ako kung inigbakasyon ako, gusto ko mukaon gyud og saang. Dewa pa siya ka-get over sa saang na wala na balik siya Frustration sa man iya. gyud nako. Ang gud siya kakaon pag una Oo, niya. kaon. Yes. Anyway, Dimsum before gyud. ta mag-close, before ta mag-end. Yes. Kaning question, kung naamoy like your friend from let's say Canada or the other Filipino friends nga wa pa nakatug Cebu. Asam kung maato siya sa Cebu, nya uban mo asam man niyo siya dalhon. Nga makaingon mo nga makay mo kani one of the best place kini sa Cebu. Hala. Oh. Ah. You have a minute to win it. Kung anjod, kanang, okay. Kanang, Cebu. sa within Metro Cebu. Or Cebu, Cebu Island. Okay. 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 All right. I know, Sige, right? una. Sige, ako? Mm. Okay. Island hopping. Island hopping. Yes. What have we experience? Yes, of course. Sa Lapu-Lapu. Actually, kadagan sa Actually. mga silingan nga island. Yeah, no? kaya nga no, kato before ko nilarga diri, mausa na, di ba? Same taga, sige dagat, ana, yan, naka-island hopping me. Ay, di ako ra dito ko yung si Carlo, ana. So, unya, pag island hopping na mo, namin na ato nga island sa Lapu-Lapu nga, never ko nakaadto. Never. Never. No. So, I don't know, ang iyang ngan is Kauhagan Island. Kauhagan. Wako Gwapa. kaadto. Gwapa nga, di ba? Kaayo. Like, ay, grabe. Mm. Nindot jud siya. So, mo na Oo, siya. adto na. Nice na. Nice. Yes. Super niya. Kanang, basta, kanang clear kay ang water. Yeah, Gamay ka siyang island. But, basta. Ay, nanak ko yung entry. Sige, onya. Yeah. So, mo na siya. Ako siya gadon sa island hopping. Nice. Oy, but that is very Cebu. Exactly. Yeah. Kay daghan di akay mo adto para mag-island Island hopping. hopping. Kasi That's ang true. sikat sa Dole put sila Lapu-Lapu o Olango. Olango Island. Yeah. Nagititan mo mas Give it kiting to you. Olango. Yes. Ako ang entry kay Mm. canyoneering. I love it. So, kuan man good ka ng Mm.
adventure jud ang canyoneering. Pero kuan jud siya kanang naa jud siya safety asa ba risk jud ba. Dapat jud di ka hadlukan kay na siya layat-layat, pero gwapa kay ang water, Yes, gwapa kay ang yes. lugar, maglakaw mo, lingaw kayo. Sa South man ano? Oh, I think sugod man ata sa Alegria. Amot kalimot na gyud ko. Basta asa ka naalay sugod nya mag-travel mo, layat-layat, slide. Mugawas mo sa Kawasan Falls. Perfect. Kabaw ba mo unsa kagwapa ang Yes. Kawasan Falls? Like it's the best. Yes. So, mao na siya. Amot unsay naong karon nga kapila naman tagi gibagyo, gibaha. So okay baw but kung ako na ako'y dalon, Lagi. kana ako ang like let's go to Yes. ano siya. It's very Cebu. Kaayo. Ikaw, Amega, asa man nimo dalon ang imuhang Canadian friend? Ako Yes. ato mo Cebu. Yes. Thank you for the question. Over. Ako kay kuan kaning gusto ko dalhon siya sa kaning kuan kaning itang solemn nga place. So, kabaw na mo. Ladies and gentlemen, Yeah. let us all welcome Simala. Yes. Yeah, Simala gyud. It's like Beautiful. tourist spot at the same time pwede ka to pray. That's true. No? Lagi siya ba like you feel na kung you can have it all in there. Siyempre wala party ha. Abit. Oh. Pero kuha na sa siya, mura sa siya, di jud mura. Part po siya sa culture. Yeah. Yeah. Religious bang Cebu. Yeah. Diba? Yeah. For the most So, part, yeah. Yes. Nya. Kana si Mala kay I think bisag asa pud kumo atong laing nga place gusto jud ko mo visit og something kana bitong unsa may tawag Solemn, ana nga So, o murag nga na murag solemn nga place nila ba like sa kato sa Iloilo katong pinakuan nila replica of Stairway to Heaven yun kay something ing ana yeah where it's like quiet lang Bitaw. you just appreciate the place. That's true. Nice. Yeah. Beautiful. It's a another kanang experience pud ba, 'di ba? Di lang puro kiat or unsa. Yan na po siya kanang kuan lang, chill lang. Kalma lang. Yes. Pero kung mato magsimala ka daghan mag restrictions dili pwede mag-short Oh, and everything. okay. Ano siya? Spiritual ko. Holy place, di ba? Nice good job. Yeah. Yeah, so dito ako Nice. That's perfect. Yes. Ikaw na yun ang magdaong friends sa Simala. na para ba? Para bang ako ang pinaka-just na pagkayawat na rabe dyan ako. Ayaw sa doy. Ayaw sa doy. Uy, sorry. Pero hindi ako doy. Hindi Yes. ako may Simala. Nindot siya kay lain-lain na to ang kuan Like, ideas, 'di ba? Na island hopping, Canyoneering. canyoneering, Simala. Yes. Oh, di ba? Very Cebu. Yeah. Ay, shucks. I miss Cebu. Yes, me too. I love Cebu. Oh. Ubek. Bahandi ka nindughan ko. Lami. Ay! Mingo kong Ako singerist. As in, mingo kong si Buddha. Me too. Dili enough ang one episode for Actually. not to That's discuss true. Kuan pa Cebu. to ha? Food and places. Yes. Wala pa to. Diba? Yeah. Wala pang experience, wala pa'y lifestyle. Yeah, or Wala like, pa kay- So, mga dapat- day-to-day life sa Cebu. Dapat ato gining i-categorize niya. Well, mag-series taog, no? Cebu. Cebu life. Yeah. Lami. Like for the whole month. Uy, for the Wow. whole month. Lami. Yeah, so, but for now, kana lang sa mong i-share. Yes. Mo nang maminaw gyud mo sa mga podcast, kaya kami yung mastorya. Yeah. Storyador. Yeah, kanang basa lagi mga baba. Wala pa to nagtuwang. Ang limit lang sa meron kay labi maakalig 1 hour. Again, di jud enough ang one episode para Actually. ma-discuss na to ang ang Cebu. Beautiful Cebu. There's That's there's just so much about Cebu that we can share. That's true. I hope kamusad guys nag-enjoy mo because we did, no? Super. Salamat kaayo. Salamat guys sa pagkuyog na mo karon. And I guess mainta magkita ta balik sa sunod na episode kinaghay pa maming bastoryaan. But yes, salamat kayo. My name is Revi. Karina. And this is Seg. And once again, thank you so much guys. And hope magkita-kita patapuhon sa sunod na mga pagpundok In a pod! Okay, na basta kay malingaw na.